Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends, kini nausab inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lahi na sad nga istorya ang tagant ug kinabuhi pinaagi diri sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. And of course, atong mga kaigsunan diya nga wala pa maka-subscribe, please subscribe by clicking the subscribe button ug i-apil na lang pod ang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Karong adlaw sad mga kabarangay, inyong madungog ang istorya sa kabahin sa kasal. Yes. Nakaduog naman ta sa balita nga runaway bride. So this time, runaway groom. So atong paminawon kung unsay unod nining maong istorya nga pinadangat diri kanato. And by the way, kung nangita din mo sa mga daan nga itong mga istorya, inyo na makaplagan sa Katabi with Ate Gems. O i-subscribe na lang po o i-click na lang sa ang notification button. And kung ginahanap mo nga mapada sa inyong suhat, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com. I-check ang video description below para sa kompletong email ad para di na masaag sa lain. So dito maglangay o ganiya na ang atong istorya karong adlaw. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh, dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mo, pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, usa ka hapon niadto nagsakay ko og bus paingon sa amoang lungsod. Gikan ko sa akong trabaho sa Tagbilaran City. Ang usa ka simpleng biyahe wa ko damha nga mausab ang dagan sa pangitabo sa akong kinabuhi. Mayong adlaw kanyang tanan og tawagan lang ko sa pangan nga Desmond, 25 years old nga taga Bohol. Di lang nako isulti ang eksaktong lugar sa Bohol basta nagsakay ko og bus niadto. Kay nakoy importante nga ulion sa among lungsod. Samtang nagdagan ang bus nga akong gisakyan, dunay ni para nga mga tao unya nag-ilugay na sila og lingkod sa mga bakanting lingkuranan sud sa bus. Usa ka babay ang nilingkod sa kong tapad. Nakaingon ko sa akong kagalingon nga, today is my lucky day. Hatag yung chance nga ma-describe na ako ang mga babae, Papa Joe. Siyempre, batanon pa kini. Sa akong estimate, murag kaedad rin ako. Tason, sakto sa lawas, walay fats, pero sakto sa kurbada. Fair complexion ang skin. Sa Binisaya pa, tabunon, pero dilipod itom. Hamis ang panit. Labi na, ang naong nga nibagay sa iyang nipis nga make-up. Nismile na babae na ako dungan sa pagkuot sa iyang bag. Cellphone o headphone iyang gikuha. Ako na siyang giobserbaran samtang nagpatukar siya sa music sa iyahang cellphone. Gibutang dayon niyang headphone sa iyang dunggan, dayon na sandik sa likuranan, unya gipiyong ang iyang mga mata. Sa akong nahuna nga murag way plano nga makiga chika-chika ang mga babae, Papa Joe. Pila ka minutos ang nagpiyong ang mga babae ug di ko sure kung natug ba siya or what. Pero maybe nag-enjoy siya paminaw sa music kay after a while nibuka ang iyang mga mata. Unya ningon nako nga, pwede ta mag-change og seat? Ha? Okay, sure. Tubag ko pa. So mo to nagbaylo mig lingkuranan. Mao di ay nga gusto niya sa tungod sa bintana kay na siya plano nga manigarilyo. Di man gud aircon ang bus, mao nga sa paminaw niya okay ra nga manigarilyo. Nagdagkot na siya sa iyang sigarilyo dayong hit-hit sa aso, unya gibuga ang aso sa bintana. Giubo ko sa aso, nga ako nalanghap kay siyempre, hangin baya ang bus niya ang aso, siyang sigarilyo ni katag sud sa bus. Ni siyagit ang driver. Oy, bawal manigarilyo dire. Sud sa bus day. Kung gusto ka mo naog og ihunong ko ning bus.
Gilabay sa babae ang sigarilyo sa bintana sa bus dayon ingon nga, "Sorry po." Gisinadaan sa babae ang bintana sa bus dayon gibutang na sab sa hendunggan ang earpiece ay iyang headphone. Unya di sandig dayon gipiyong ang iyang mga mata. I guess wala ko'y chance nga makigistorya niya. Gusto ta ko nga makaila siya pero murag way plano ang mga babae nga makigtabi, Papa Joe. Pila ka minuto sa nilabay, nakuyawan ko kay nagsandig na sa akong abaga ang mga babae. Nakatug siya. Unya wa makabantay nga nagsandig na dahil siya nako. Nagamping ko nga di mulihok para di ma-disturb ang babae kay syempre, giganahan ko sa iyang gibuhat. Kisa ko'y di ganahan nga kagwapa sa mga babae. Napalit sa hangin ang iyang taas ng buhok, unya diri paingon sa akong naong. Humot kayo iyang buhok. Naglain akong gibati kay kada dagan sa bus, musamot kaduol nako ang naong sa mga babae hangtod nga nasubsub na dapit sa akong dughan. Murag yumi o guyab tanahon. I wonder kung natulog ba gyud kaha ang mga babae or modus lang to niya kunuhay nga wa siya kalibutan pero tinuod gusto lang niya nga mo take advantage diri kanako kay ang iyang una agi tungod sa akong baba nga mura na kog nag-kiss sa iyahang buhok. Nakapahiyom ko kay bisan og gilaylay nako og hapit na mabikugan tungod sa way lihok na komposisyon pero nag-enjoy ko sa mong porma namo sa mga babae. I wish di na lang siya mamata. Pero wa matuman ang akong wish kay sa kalit lang nakamata ang babae ug nitanaw nako unya sa kalit lang gisagpa ang akong naong, Papa Joe. Hinay ra noon nga pagkasagpa. Ngano na nagpa man kamis? Pangutana ko pa ngadto niya. Angang, gikisan mo ko nimo ni take advantage ka abi kay nakatug ko. Ha? Wa uy, ikaw man ni sandig nako. Katarungan ko pa. Pero malditahon ang mga babae, Papa Joe. Matod pa niya nga, naibakanti sa unahan mas may pa mo balhin kang lingkod dito. Para wala nalay gubot, Papa Joe, ni tindog ko ni balhin sa bakanting lingkuranan sa unahan. Abigin ako nung nakagusto na ako babae mo nga ni chancing siya na ako. Pero nasayop di ko sa kong pagtuo. Nidagan pagkapit sa kauras ang biyahe o sa ako naabot sa mga lugar. Pagnaog na ako, akong gilingi ang babae pero nagpiyong paghihapon niya mga mata. Pila na may istorya, naabot na ko sa mambalay. So sa kalungsod nga halos managkailara ang tanan nga mga tao dito nga nagpuyo. Yes, managkailara raming tanan, mao nga dali ra mailahan ang dayo. Labi na, o guwapang babae, sama sa kung nakitaan nga naglakaw, daplin sa karsada. Di ko pwedeng masayop. Nga ang babae sa bus, maugyot ang akong nakitaan. Kauban niya naglakaw, ang mga dalagang anak sa among silingan. Nagdrive yung motor niya itong higayuna mo nga ako yung gituyo nga tagbuon sila. Nihunong ko sila nga tubangan dayon ingon nga, "Hello girls." Pero dali nakatubag ang kababata na ako nga si Marivic. "Pahawak ko na diya sa mga gianan Desmond B. Wa pa gyud ka nausab sa imong pagkabuli, no? Kaslo na lang ka, wa gyapon po kay buot." "Dili man ikaw nga akong tuyo Marivic. Kana man imong kuyog nga gwapa. Moy akong gustong maila-ila." Tubag ko pa, samtang nagngisi. "Hilomoy, kasluno naman ka nganong makiglaila pa makaglayang babae." Singhag pa ni Marivic, Papa Joe. Musa day daw tanana, makikamiga raman ko. "Hi miss, ako day itong imong gisandigan sa bus kagahapon. Ka-remember pa ka? Nako pa dungan sa pag-aksyon sa pakiga-shake hands sa mga babae." Ni-smile ra ang babae dayon tubag nga, "Zoe," pero wala niya dawata nga ako pag-handshake niya, Papa Joe. Pero okay lang gyapon. Nice meeting you, Zoe, ha? Ako pa dahil si Desmond. First time ni mo diri sa amo. Wala makadayon nagtubag si Zoe kay nibat ina si Marivic sa iyang pangutana. "Kano sa day mong kasal, Desmond?" "Ha? Ako? Kaslon? Wa, uy. Di pa ko pakasal, uy." Dali ko pang tubag kay ambot murag di ko gusto nga makadungog si Zoe nga kaslonon ako, Papa Joe. Sa tinuod, wala pa may kasabutan nga exact date sa kasal. Ang rason sa akong pag-uli kay para mamay sa akong pamilya sa akong long time nga uyab nga si Elodie. Unya, diha pa hisgutan ng detalye sa among pagpakasal. Yes, mga ka-dear friends, na ako'y uyab. Si Elodie, dugay na kami. Mga high school pa lang nga nagkauyab na mi. It started sa simple nga crush-crush o nila pa infatuation. Until nadayunan, diyang gisudlan na namo ang ingon niyang, "O ninyo,
nga linapaay sa leon o karnero. Sa gikingon ko na nga kaila raming tanan sa among lugar. Ang mga ginikanan ni Lodi o akong parents kaila rasab. Sila ra pod ang nagsabot-sabot nga ipakasal mi pagkahuman na mo graduate sa college, Papa Joe. Right after college graduation, nakatrabaho ko sa usa ka call center. Samtang si Elodie na nag-standby lang sa mga lugar kay lagi siya man kunoy babay, siya mo process sa among mga requirements sa among kasal. Sakal or kasal, Papa Joe. Sa tinod lang, di ko sigurado sa ko ang kagalingon kung andam na ba ko nga musud sa kaminyoon. Bata pa ko ug dagan pa mga pangandoy sa kinabuhi. Gusto po ko nga mag-travel sa laing nasod. Gusto pa ko nga mag-enjoy sa kinabuhi. Pero ang pangutana ma-enjoy pa ka na ako kung minyo na ko. Naghigda ko sa kong Catherine niya itong gabiyuna, itong gabi na wag gihapon ko makatug. Kaya bisan asa na lang nilupad ang akong una-una. Usahay mo santop sa akong una ang gwapa nga panagway ni Zoe. Kano ka nga na-appeal man si Zoe? Di masab ko makaingon nga tungod ni Zoe, mo nga nagduwa ko sa mong kasal ni Elodie. Kay dugay naman ko nakarealize ani, wa pa ko nagsakay sa bus o wa pa nakasakay og bus si Zoe. Matod pa nila nga ang kasal dili sama sa pagkaon nga pwede nimong iluwa kung wa day lami. Pero sa man ako nga excited na ra ba kayo silang mama o papa. Ang ako mga igsong babae nga nag-order ng sinina sa online. Grabe ang ilang preparation. Nga wala nila may bawi nga ako ang dili prepared. Usa ka desisyon ang kalit nga ni Santop sa kong una. Samtang di pa kayo dako ang damage ako ng putlon. Kung ako padugayon, mas masamot pa nga maglisod ko gawas. Paspas ko nga ni bangon sa kong paghigda, unya gisud ang pila ka mga parisan sa kong t-shirt and pants, unya apil ang akong importante nga mga documents, on of course, siguro, ang kwartasan nga akong gisiguro, Papa Joe. Hilom na tanan ang pagkawas ako sa mong balay. Nagbiling kong note sa lamesa, murag suicide note, Papa Joe ba? But of course, wa ko'y plano nga magpakamatay. Pero papakasal nga di ka sigurado, mura na dyan ka nag-suicide. Sumato, pila ra may istorya, nakalayo na ko sa mua. Wa ko mabalik sa akong trabahoan kay syempre ang pason nagyapon ko ngadto nila. Niadto ko usa ka lungsod layo sa mong lugar para ato maglaylo. Pabugnaw na ako ang sitwasyon. I know masuko ang akong parents diri kanako, masuko ang akong tagilungsod nako, labi na nga masuko ug masakitan si Elodie. Pero I do believe nga bisan unsa pa na kadako sa iskandalo, mo die down ragyapon na. After few months, makalimot ra na sila. And most of all, maka-move on ra si Elodie. Gi-deactivate na ako ang tanan akong social media accounts para di ko nila makontak. Bali, ni-disconnect ko sa realidad sa world, Papa Joe. Kalagi kibaw ko nga dako gyud ang balita sa among lugar. Sa akong gibuhat and siguro og nakasiguro ko nga nasuko nako ang tanang tao. Okay na ako pagkabutang sa ka-town sa Bohol nga nahimutang exactly opposite sa mong town. Ituyo na ako nga magpalayo para why makailan ako. Pero ang kahigayunan ang mangitag paagi nga ikasugat pa na ako pagbalik ang babae sa bus. Usa ka adlaw niya to nakita nako nga nisuod sa tindahan ang pamilyar kayo nga naong ni Zoe. By the way, nagtrabaho ko niya to sa usa ka tindahan as cashier. Pero kung walay mo bayad, mag-assist po ko sa mga customers. Gisundan ka ko ni Zoe or destiny namong duha nga magkatagbo bisan og asa. Pagkakita ni Zoe nako, ni duol siya nako nangutanan nako. Nadayon imong kasal? Wala lagi nadayon. Medyo nauwo ko sa kong pagtubag ngadto niya. Why? Nga naman. Pangutana pa ni Zoe. Dito ko na seryoso niya nisulti sa tinood, Papa Joe. I guess concern lang ko kang Elodie. I know mag-suffer lang siya kung ipugos gyud nako ang kasal. Dili ra gyapon siya malipay kay di po ko mahappy. Dili man contest ang kasal nga makadaog ang unang kaslon. Ang kasal angay siguro ng una-unaon sa makadaghan kung angay bagyod nga magpahigot ka sa tao nga imong pagkaslan. I'm glad nga ni-agree si Zoe sa akong explanation. Pagkaman ako siya gipangutana nga nung naabot siya dito mong lugar. Taga diri manggug ko, nakasmile pang tubag ni Zoe.
Of all the places sa lugar pagyud ko ni Zoe napadpad og 85% sure nako nga destiny na gyud ang nagtukmod nga magkakita ming duha. Di mawasan ko na huna nga nung pirmi mi nga magkaabot ni Zoe. Dili kahami ang nakatadhana, Papa Joe. Wala giplano pero magkatagbo mi pirmi. Basin gituyo sa kahigayunan nga makadesisyon kog sibat sa amo kay di gid kami ni Elodie ang para sa usag-usa. Tungod kay narami iso sa kalugar ni Zoe, dili posible nga magkita-kita mi. Yes, Papa Joe. Nag-communicate mi, nag-textanay mi, unya mag-date na sad. Hantod nga nagkasuod na ming taman, unya nagkahinigugmaay, unya nakadecide nga magtipon og puyo. Stay in ko sa store nga akong itrabuan pero si Zoe mismo ang ni-offer nako nga pabalihinon ko sa iyang gipuy-an kay nag-inusara naman pud siya. Very independent si Zoe, Papa Joe. Workaholic, negosyante unya maguwang siya 7 years na ako. Mao di ay nga matured na. Siya ang tipo sa babae nga dili nimo masayon-sayon og control. Sa mong relasyon murag siya ang lalaki kay siya ay magbuot. Siya ang nagpadagan sa mong relasyon kay siya man sab ang dako og income. Dagan kog nakatunan kang Zoe. Usa sa akong nakatunan ang pagpanigarilyo. Di ko man nabako sa una pero tungod kang Zoe, nahimon akong smoker na nabako na sad ko. 5 months na mi nga nag-live ni Zoe. Okay ra ang amo ang relasyon. Happy ko ug happy pud siya. I guess mo to ang life nga kung gusto nga walay pressure. Hangtod ko sa kagabi niya to samtang nagtapad mig higda ni Zoe dunay siya topic nga gisulti nako. Nakuratan ko kay wa ko mag-expect nga seryoso siya sa among relasyon. Nangutana siya kung unsay akong plano sa future. Siyempre, wa ko katubag. Kay sa tinod lang, di na ko ma-imagine akong kagalingon nga magplano sa future. What kind of future imong pasabot? Pangutana ko pa, ngadto niya. Future good, nato sa mga magkaanak, magkapamilya, tubag pa ni Zoe. Waday ko katingog. Kalit lang kong ikulbaan sa pagkadungog nako sa word nga magkapamilya. Kung anak imong gusto Zoe, okay ko. Matod ko pa niya. Unya nitubag po siya nako nga di siya manganak kung dili kasal sa father siyang anak. Kasal? Sa kalit lang na-imagine ako ang naong ni Elodie nga naghilak. Naghilak diyang akong gibiyaan kay di pa ko ready magpakasal. Pag-augman ni duty ko sa tindahan unya ni pauli ko sa among balay ni Zoe pagkahapon. Pero wa na ko maabti si Zoe. Pero nagbilin siya og note nako, Papa Joe. Desmond, mag-out of town ko para sa kong meet up sa client. Mga 2 days kumawa. I hope nga nagbalik na ko, wala na kadiri. Go home, Desmond. Pauli sa inyo o gatubangang imuhang unfinished business nga gibiyaan nimo. Pagpakalalaki, ayaw dagani ang problema. Natulala ko samtang nagkupot sa mga papel na suwat ni Zoe, Papa Joe. Unya sa hinay ako na-realize ang akong pagka-immature. Na-imagine ako ang naong sa akong mama o papa, diyang nabasahan nila ang akong suwat nga nilayas ko sa amo. Sa kalit lang, gimingaw ko sa akong papa nga mo'y gusto gyud nga makasalmi ni Elodie. Kaya sa pagtuon niya, nga kumaminyo ko, makaton ko gatubang sa akong responsibilidad. O si Elodie, kumusta na ka siya? Nag-uol ka siya? Naghilak? Na-depress? Kadako sa kadaot nga akong nahimo. Mao na siguro to'y panahon nga di na ko pwede nga magpadayon sa pagtago. Kinahanglan nga tubangon nako ang akong pamilya og si Elodie. Nagdali-dali ko panghipos sa akong mga gamit kay mao'y gusto ni Zoe nga nagbalik niya wala nako. Unya nananghid ko sa akong trabuhan. Namundan na ko og trabaho. Gamay ra ang buhol. Just 1 bus ride away, makauli na ko sa mong lugar. Mga 6 months po ko nga nawa sa maong lugar, maurag yapon way kausaban gawas lang ni Elodie. Sa di pa ko makaabot sa mua, magian ako ang balay nila ni Elodie. Nitago ko diyang ako nakitaan si Elodie nga nanilhig at tubangan silang balay. Wa ko masayod o siya akong buhaton. Pagkakitaan nako sa iyang tiyan nga dako, murag mabdo si Elodie. Imbis makikatubang kang Elodie, ni atras ko og nibalik sa agi. Pero di usa ka tawo nga nakakita nako unya ni katagdayon ng balita. Wa paganit ko naabot sa mua na kaybaw na sila si mama ug papa
nga padung nako. Nagpaabot na silang duha sa akong pag-abot. Si mama ang unang niatubang nako para sugaton ko sa masipang sagpa. Okay na akong sagpa. Bisan nagsukmagon pa ko sa kong papa, dawaton nako. Pero wa ko dapati sa kong papa o igo ra ko gikasabaan. May ganiuli na kadismon. Lakaw to sa ilodi ko, pangigpasaylo, para makasal mo. Sa di pa siya manganak. Sulti pa sa akong papa. Nisunod ko sa sugo nilang mama o papa. Niyato ko sa balay nilang ilodi para atubangon siya. Lain na sad nga, sagpa ang ako nadawat gikan kang ilodi. Nangay kong pasaylon niya. Pero matod pa niya nga, walay pasaylo nga ako mahatag ni mo Desmond. Nakibaw ka ba? Unsa ko ka-depress ding gibiyaan ko nimo? Wa ka masayod og yun sa nako pagatubang. Ang ato mga silingan tungod sa kauwaw o niya karon masensayon na ka og balik diri niya mga pasaylo. Basag din lang ang silingan uy. Ang atong baby na lang ang atong naon tubag ko pa. Pero suko nga nitubag si Lodi nako. Unsay atong baby? Giyon sa niyo pagkasigurado nga ikaw nga amahan ani. Para sa mong kasayuran Desmond, diyang nibiya ka, nag-uol kay ko, nakik-chat ko foreigner, nga German. Unya, nag-meet me sa tagbilaran, unya na tabo na munduha. Unya, paglabay so sa kabuan, naibawaan ako nga mabdus ko. Pero di ko sure kung kinsay amahan, ikaw ba o ang German. See? Tungod nimo, nagkalitsi-litsi akong kinabuhi. Nagmabdus ko nga, wa masayod kinsay amahan sa kong anak. Naghilak na si Elodie niya to Papa Joe. Ako siyang iparelax para di siya mag-uol. Ay nalang na Elodie eh. Ang kunon ka na yung gisabak. Ako yung mga mahan anak. Kung foreigner ang naong anak, okay naman. Siguro kay tisoy mo sa kugamay. Ang importante nga naay mo barug nga mahan sa bata. Nahilom si Elodie. Nga murag nahuwasan sa iyang kabalaka. Gibati kong ka-proud sa kong kagalingon nitong panahon na kay for the first time, nakahimo kong matured nga desisyon. Dili na nako uno-naon nga nailaing nakahilabot kang Elodie. Kaya ako rabayan na mabasol sa tanan. Ako, ang sinugdanan sa problema mao nga kinahanglan akong sulbaron. Tuod man nakasal gyud mi ni Elodie 2 months before siya nanganak. No more runaway groom. Kay kasal na mi sa Hoist Papa Joe. Pagawas gyud sa bata, puwerteng lipaya sa kumaginikanan kay liwat kuno kayo namo. Pero lahi akong tanaw sa bata Papa Joe. Usa ka tanaw pa lang nako nakaibaw ko nga German ang dugo nini. Labi na nga wa pud nako na feel ang gitawag nga luksong dugo. Nagkadako ang bata ni gawas ang pagka-foreigner sa itsura. Ang mga silingan na mo nga tiguang mingon nga maong ingato daw ang naong sa bata kay nalihian kuno sa engkanto. Sige mangukuno lang makitaan si Elodie nga maghilak ilawom sa dakong kahoy nga naay nagpuyo nga dili ingon nato. Nilabay ang pila ka tuig ug napun-an og duha ang among anak ni Elodie nga maura pod ang panaguhay sa maguwang. Sa katapusan sa akong istorya, gusto na kong isulti nga moabot gyud sa imong pagkatao nga mahadlok ka og commitment. Natural ra ang kabalaka. Natural ra nga mahadlok nga di pa andam kay gusto ra man ka makasiguro nga di ba nimo pagabasulan ang usa ka desisyon. Pero mao lagi tungod kay tao ra man ta di na tumalikayan nga imbis makalikay sa problema napun-an naman hinuon. Ang kaminyoon di ba lumba nga kinahanglan mauna ka. Why deadline? Kung mulapas ka kana, ana, pildi na ka. Ang tinod kahulugan sa relasyon, mao nga makaibaw ta nga mo correct sa tong sayop, tungod kay tao ra ta, dili perpekto. Manghinaot ko nga dunay nakatunan ang mga nagtanaw karon. Labi na sa mga ulitaw pa diha nga para dili maparihan nako nga nidagan o nahimong runaway groom sama sa akong gibuhat. Dinhi na lang ko to Papa Joe, daghang salamat sa pagbasa kini mo magtatampo, Desmond. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa
Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.